Sagad sa mga argumento sa itong mga higala nga mga sulpot, pag naagani sila tunga-tunga sa argumento, always gid nilang ginapagawas nga kung dili daw kuno mabasa sa Biblia, dili daw dapat tuuhan ang maong gitawag og pagtuo. Muna always silang mangita og mabasa letra por letra kay ang ilahang basis sa ilahang teachings o ang ilahang basis sa ilahang belief kinahanglan mabasa gyud sa Biblia letra por letra. Muna ko makigatubang og mga Katoliko, may mabasa ka ba? May mabasa ka ba? May mabasa ka ba? So mo na sagad nato perminti nga madunggan. Pero ang question, asa man naggikan ng pagtulon ana? Nagikan ba na sa ato ang Ginoong Jesucristo? Actually, kapila na nato ni gi-present sa ato ang gitawag og videos, kapila nato gi-present sa ato ang program, apan ato ang ginasubli-subli og pamulong or ato ang i-present nga naman sa inungdan nga ang argumento sa itong mga higala nga mga sulpot balik-balik pod. Bisan na nga ito ang topic about sakramento, mangitag asa mabasa letra por letra. Kining topic nato mahitungod sa matuod nga simbahan, mangitag mabasa letra por letra. Pag abot sa ribulto, mangita na pug mabasa letra por letra. Puro na pagpangita mabasa letra por letra. Pag sila pipangitaan, di pud kabasa. So ingon ana ba? So asa man nagikan ng maong gitawag og pagtulon ana? Asa na nagikan og kinsa ang pinakauna nagtudlo anang sola scriptura. Actually before Luther na nagtudlo ni ana, I think John Zwingli or si basta na mga forerunners sa Protestantism, pero gi-attribute ang maong teaching sola scriptura kang Martin Luther. Kay pag bulag ni Martin Luther ni abtong 1516, 1517 paggawas sa Exordia Domini, kung wala ko masayop, dokumento ni Papa Leo nga diin gi-excommunicate si Martin Luther tungod sa mga heresy nga iyahang gipang tudlo or iyahang nakumit. So kini nga teaching nga sola scriptura kung di mabasa, di tinuod, wala magikan kang Ginoong Jesucristo. It was only invented sa panahon ni Luther, og si Luther mismo ang inventor. So before Martin Luther, wa pa'y teaching ang mga Christian church kaniadto, ang particularly ang simbahang Katoliko, pero mga Christian church, buot pasabot refer to Eastern and Western church, kaya wala pa may Protestants at the time. So, before Martin Luther, wala pa'y teaching. Wala'y teaching ang Christian church concerning anang sola scriptura. Sa hinungdan nga diin, wala pod na gitudlo ni Kristo og sa mga apostol. Never gilitok ni Kristo nga sola scriptura ta, kung di mabasa di tinuod. Never gitudlo sa mga apostol nga sola scriptura ta, kung di mabasa di tinuod. Ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wala mo sulti si Ginoong Jesucristo nga pabasaha sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. No, kay way sugo si Kristo nga pagsulat mo. Ang gingon ni Ginoong Jesucristo, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So actually, dili man problema ang nailibro. Ang point ang nila, kung di lang ka nag-focus sa libro, wala ka nag-focus sa teacher nga mo ay responsableng nagpagawas, ni anang maong gitawag og libro ka. So, directly speaking, or in conclusion, kining maong sola scriptura, man-made doctrine kini. Diba? Jeremias chapter 17 verse 5, kung sa may sulti ni Propeta Jeremias, tinunglo ang mga tao nga musalig ra usab sa tao. Tablara nga, tinunglo ang tao nga musalig sa doktrina o pagtulunan sa tao. For example, kanang sola scriptura, muna tanawan ng atong mga higala nga mga sulpot. Ang kanang ilang pagkabahin-bahin, tinung pagpadayag ka na nga tinunglo ka ng maong gitawag og mga punduka. O tanawa tong turi sa Babel. Diba? Ang tunglo sa Dios sa tao, kay gusto man niya sa tao nga maabot ang kahibalo sa Dios, maabot niya ang tawag ining Dios, mo nang gibahin-bahin sa Dios ang mga lingwahe, di na sila tawag ining magkasinabot. Timaan na sa gitawag og tunglo. Mao po ni mga pundok karon. Gikan sa una, gikan sa usa ka buok si Martin Luther ni adtong 1517, nahitabo nga niabot sila karon og not less than 45,000 Christian denominations. Same doctrine nga sola scriptura, pero sila mismo wala nagkasinabot. Ngano man kay kanang maong mga pundok nga nagikan kang Luther tinunglo. Tinunglo. Number 2, tinuod ba gyud na kundi mabasa sa Biblia di tinuod?
Actually kana manggong pulong wala dili maguna siya magamit as evidence nga pag-prove or pagnigar. Ako ginang ginabalik-balik always pag-prove or pagnigar sa imuhang claim or sa imuhang gi-present. For example sa court, di ba? Kung ang abogado mag-present ito sa korte at tubangan sa judge, mangutana ang judge unsa may imong ebidensya. Mingon day ang tawag ining abogado, ang akong ebidensya kay dili mabasa. Ana di ay. Dili siya enough. Dili siya enough nga basis sa pagnigar or pag-prove sa imuhang gi-claim kanang pulong dili mabasa or walay mabasa. Munang kinahanglan ka mo gamit og corroborative evidence para pag-support sa imuhang claim or sa imong interpretation nga tama ba kini o dili. Bitaw ang Katoliko, basta makikatubang og mga dili Katoliko, mag-quote og seta sa Biblia, mo gamit og mga standard references para ipakita lang sa mga dili Katoliko nga ang interpretation dili opinion, dili personal interpretation. Nga naman kay bawal bi ana, di ba? 1 Peter chapter 1 verse 20 kung wala ko masayo. Bawal ang personal interpretation and personal opinion concerning sa pagsabot sa balaang kasulatan. So kanang mingon sila nga di mabasa di tinuod, dili na siya magamit as evidence Og huyang ka na nga argumento, huyang ka ng ebidensya kung mayroon kag unsa may prueba nimo nga di ka mo tuos pagtong Katoliko, kay dili na gud mabasa sa Biblia. Kung sa kuan pa ba, desperado ka na nga ebidensya. Desperado ka na kay kung atong sakyan, may mabasa ka ba sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga nanudlo ang mga apostol na kung di mabasa di tinuod o di mabasa di tuuhan, di kay ka makabasa. Nga naman kini man na mabasa sa Biblia. Kung ang prinsipyo kung ang prinsipyo di tuuhan kung di mabasa, di nato ni ipangutana nila. May mabasa ba sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga kung di mabasa di tinuod? And at the same time, sa panahon sa mga apostol, wala pa Biblia composed of Old and New Testament. Wala pa. Ang Old Testament mismo nga gikan sa mga Hudyo, dili sila scripture alone or tura alone, no. Naapod sila tradisyon nga mo interpret sa ilahang tura. May bitaw nga niabot ang balaod from Napulo niabot og 613 laws. Nga naman kay tungod na sa ilahang tradisyon. Muna midaghan mi kuyana bidako ang ilahang sugo. So bot ipasabot sa Old Testament wa kay ilang mga Hudyo ang sula eskriptura. Samot na sa Bagong Testamento. Nga naman kay ang mga apostol na ikoneksyon sa Judaismo tungod ni Kristo. So ang bot ipasabot wala ang tawag ining teaching kung baga na scripture na api tradisyon. So kung ingon ka nga scripture lang walay gitawag tradisyon ay piki na. Dili na mo ay practice og tradisyon sa mga apostol kaniadto sa dihang gitudluan sila ni Kristo concerning sa iyang teaching. So kung may tagsula eskriptura, binutbot na mo na kung makadungog bitag ko asa mabasa sa Biblia, bot na nga naman pakanuon ko nimo anang pagtulunan nga hinimo lag tao. Tagayon na kung mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang Ginoong Jesucristo kung di mabasa sa Biblia composed of Old and New Testament di tinuod. Sige, tagayon ko yung setas kung naa setas musunod ko sa inyo. Kung naisita sa Biblia, yan siyempre ato ang i-verify dito sa original nga text. Greek and tawag ini nga Hebrew. Kaya para magkasinabot Kaya para ino na to ba nga ang translator, wag gid siya naghimo og binultuldo nga gitawag og translation. And lastly, ang Biblia produkto sa tradisyon. Tradition man god, it is a thing, it is a teaching, it is a practices or culture or tawag ining mga buhat na kung diin handed down from one generation to another generation. Ang kanang Biblia nga libro, product siya sa tradisyon. So kung na ay pundok nga wala gani gitawag og tradisyon, piki na. Yan naman tungod kay usa mo pagsabot, usa mo nimo tawag ini paghatag og pagsabot nga tama sa Biblia kung dili ka wa ka kabalo sa background nganong gisulat na. Nya katong background manggod gipasa-pasa manggod na. Gipasa-pasa ba nga mo na ilang nadunggan kani adto mo nang nakita kani adto nga gipasa-pasa from the apostles at sa mga disciples, sa mga fathers then after until now. Hangtod nga nahitabo na nga nadawat nato na karong panahon na. Man kini mga sulpot bisag usaon no pagpasabot sa balang kasulatan di nakasabot
Niyang palusot di kumutuwa na kay di mabasa. Kaya kung nato ang nunutan lagi, tanan nilang gipambuhat ba itong ipabasa sa Biblia, sigurado yung ko di yun na mabasa. So ang buot ipasabot, sila rapoy gakaon sa ilahang kaugalingong sinuka. Muna nga dita pailad aning mga punduka kay, again, ang atong kalag, idangdang na sa impyerno kung mutuog musunod tani ini nila. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.